Kani siya mo ni si Rose nga may amo ang inadlaw diri sa balay kauban ni Helen. So nakoy mga pangutana Rose. Di ba imong anak upat unya ingon ka nga sa kapitos. Di gyapon rason nga dili ta makakaon. So unsa may gibuhat nimo sa upat nimo ka anak nimo ug imong bana nga na survive gihapon mo bisan sa kamahal sa mga paliton. Maning kamot. Oo unya. Trabaho. Ban. Say managat. Diskarte lang gid Rose no. Manguhag ni pa, silhig. Kani si Rose bag-o pa ni siya nako naila pero nakita na nako ang iyahang nakita nako nga maayo gyud siya mobuhat sa buluhaton sa balay kay kanang committed gyud siya na siya integrity. So nakita nako nga makita mo gud ninyo mga ka-viewers nga og makita ninyo ang usa ka tawo nga kabalo og dili di ba? Kaibaw man jud ta, di ba Rose? Nya believe ko nimo Rose kay bisan og kuan imong mga anak ipon nimo di mo kuan gyapon ka mo support nila, di ba? Support jud ko kay luoy man. Tungod kay mother ta mama ta maluoy jud tag anak. Bisag unsaon pa ato jud tabangan no. Pareha man ta mga mama ta. So tabangan jud nato. So mao na karon ako mo ganahan ko ma-inspire kog mga tawo nga kana bitaw dili bitaw ma-discourage og kapobrehon. Ganang maningkamot gyud sila ba? Naa man diri ang kwarta. Kung maningkamot naa gyud diri. Diskarte lang gyud bisag wa ka kahumag eskwela naghan kay wa kahuman mabuhi ra gyud ka sa atong yutang na tawhan kay depende jud na sa diskarte sa tao. Di ba? So unsay mo mastuya sa mga viewers nako na lisod man jud tanan whether dato og pobre pareha naman pero bintaha ang mga kwartaan. So unsa may imong imuhang message? Kana lang kuan nga tagaan ko trabaho per me para lang nga makakaon ang pamilya na ang imo ron kay surviving naman no nga makakaon jud mo in a day o mao na sila karon makakaon na sila na day happy na sila wala na sila mangandoy anang naapay mga butang nga mga wa na fancy thing nga na kapalit pa sila kon nangandoy bod pero ihatag sa Ginoo malipay gud di ba? So maora na no. Salamat kaayo Rose sa imong kanang inspirational nga mensahe karong buntaga. So sa mga viewers nato sa mga nangaminyo pa unsay mo ikuan nga nang mga dagaron o mga laki ron mga ulitaw nga unsa man jud ning kaminyoon kanang kuan unta nga makauna-una sila before sila magminyo nga kanang makakaya ba sila sa kalisod sa panahon karon. Di ba sila madiskurahe no? Sagaran ba ron madiskurahe malagi na mangguda gigatagaan galitag dagat kay ron gitagan tag bukid kay manano mga yuta tag dagat kay maningkamot mga sol or dagat nga isa pa kay mga alimango manguha ta nga na ra jud na buhi magdana o mananam ta buhi ta maningkamot lang. Okay, salamat kay Rose sa imong inspirational message today and then go on sa imong pagkamaayong inahan. God bless. Thank you Rose.